Ay, me. Nakapaningningan kami ni Mamay ang kautangan nyo. Ang bilinda, ang utang nyo. Bilang akapampoy ilay. Kuya, Kim. Bayaran nyo lara ko no. Kuya, makulna. Inrimedyo ang kula. Ila ko ang kula ng tanaman ko. Mansalti ka mo. Toy, diyan nalmuto ka. Alaba, di man na chicharunay. Parang yun ang lako. Ginawang. Nanalmuto ang sipong ko. Di, impos ko, tas kating uso. Age, pinabangan nyo siyang charayay tanawan nyo ha. Tanatan si Bagama. Bano pansalogin ka? Baraan ka. Pang ka ni. Nya ni, na-reply la si Banje. Pigaya ko noon amin, tanaman nyo, tasaliwan to ha. Reply mo, sold out la. Ipilaan nyo mo lami di tanay. Amayamay mo ni kapara tuwe po siyo ay. Naani bimarong. Tilays! Untaya kayo? 26, 26 supoy. Malaki siya balolaki. Toy, katamay rad baybay. Ang dilata, ang kapitaya. Sige lang, Ate Liz. Nani ang poison numero ng taya nyo eh. Doon kami. Nakatama kayo di sublay. Problema yun next month at kurente. Wala ni sa liyo, tanaman nyo. Ang timaw nga tayang ko eh. Ay, 20 uso 12 si Lida. At nagtako iya kulaw. Maksil sa anong syutuya si Lida. Grabe mo tay lingisyo dya me. Makatinaw. Nununutin ko. Ang pasikayo ang paway. Mairap la. Anto, sulat ko lang. O sige, isula mo na. Tayang ko la balik samplo. Mulag labat so tamay sampla si. Gaway lang 20. Sige pala tansirin. Atan, paano kayo mababawi? Nani, ba kayo? Inarumang kula ko mo, kanyo, no pimaway. Ito ah. Wala ni Sirin. Salamat. Papoyo boss ha. Bulay yung maog. 3 hours later. Son, di mo lang nadyamay ko plador? Excited kayo mo me. Naniniman. Si Lida, si Lida. Si Kuya Layo man ay. Anti paway? 2024. Mata ko marike. Balik na nagay numero ya. Tildo kanta tan binilugan. Radar laya Ate Lids. Ipawilyo. Agak laon taya. Paano agam lamang umpawetan? Kauli kay Sirin. O, sige sirin. Itudoy la si Lida. Radar latan ay. Umpoy talatan. Kulisap yo. Andila. Tani ang kulang ni babayar ko ay. Wala ni Sirin. Okay mababawi ha. Gison, ihabol mo pa yan numero kayo pasikat yung paway. Itayam lang ani niya sa lasos. Naniman, akila timbaya. San natan igang ganyo ang puta-putang. Balbalag ni tayo. Ay lakala, piano na abutan mo. Masyado kan iganggan. Diyan pala. Ako mo na abutan. Kawil ka Paul. Oh, laam ko niya eh. Ang puta-putang. Kuya! Kuya!
nabutan mo. Ayun. Utang nila bayaran. Pawaya compound. Lindero kong tampol. Agamong, taliwan arawis so binatik mo. Three hours later. Atilida, 28-12. Ah, okay. Agkatama. Ay, okay. Ka. Agkat. Tama ito. Kumod no tinayan nyo. Antay pahabol ko, Jason. Son, si kamo. Nabutan mura. Di ba? Kinablik takiinin na ni man. Ayusun niyo pa inyo. Ay, amay ba nagaway payong man? Amay wala tara. Ito agawa. Mati pandudurawan mo. Ay, tanga man. Inawa tumo man na managayos na payong. Si kan ugaw. Apigar mo yung trabaho ma. Ipay mo yung badye. Akin eh. Balang ko, solda laray, tanaman nyo, magano si rin. Si Kasila ko. I see trees of green, red roses too.